Gitambungan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Thanksgiving Assembly sa mga benepisyaryo sa Comprehensive Social Benefits Program sa Davao City. Gimanduan sa presidente ang mga hingtungdang ahensya alang sa sakto ug paspas nga implementasyon sa maong programa. Ani ang report ni John D. Esteban. Niadtong 2021 namatay sa engkwentro batok New People's Army sa Lanuza, Surigao del Sur ang bana nga sundalo sa 24 anyos nga si Regina Daraman. Gawas sa kasubo sa pagkawala sa iyang bana, usa sa iyang gikagulan ang pagpaskwela sa iyang duha ka anak, gumikan wala siya'y trabaho. Mayo na lang daw kay naka-avail siya sa Comprehensive Social Benefits Program o CSBP. Dako siya natabang man para sa ako kay especially pang scholarship po, elementary to college po. Tapos ang sa cash po, imbay pa po yung nakuha ko. Pang start ko po ng piggery po, yung pang kabuhayan po para sa pang adaw-adaw. Ang CSBP, programa nga gipatuman niadtong 2016 sa administrasyon ni kanhi President Rodrigo Duterte nga nag-ila sa kabayanihan sa mga sundalo pulis nga namatay o nasamdan ug ngadto sa mga nakaangkon og permanenteng disability. Lakip sab ang mga uniformed personnel sa BIMP, BFP, PCG ug ang CAFGU o KA sa AFP. Samtang himo ang ilahang gipanumpa ang serbisyo. The primary aim of the program is to provide assistance to uniformed personnel and their beneficiaries in recognition of their heroism and gallantry in the service by sacrificing their life and limb for the country and its people. Sukad niadtong 2016 kanusa gisugdan ang pagpatuman sa CSBP, kapin 776 million pesos na ang nahatag sa mga benepisyaryo. Usa si Regina sa kapin 300 ka benepisyaryo sa maong programa gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao nga misalmot ato sa CSBP Assembly nga gitambungan mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Davao City. Kuyog sa Pangulo sila Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte, DILG Secretary Benhur Abalos Jr. ug Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. Alay natin ang araw na ito bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan. Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Gipasalig sa Pangulo ang makanunayong suporta alang sa uniformed personnel ingon man ang parayong pagpatuman sa programa. Inaatasan ko ang mga kinaukulang ahensya na tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga ito. Siguruhin ninyo ang mga benepisyo ay mabilis na makakarating sa ating mga mamamayan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.